Hindi ka lang gayam, sir eh. Dapat ma'am, dandanuin na pa ito eh. Yung sir, tapan ko lang. Ala, hindi utang mo. Di udim nga eh. Na 700. La, pasensya ka naman taong pa pagbayad ko. Nyamit ka sa nung orbit. Eto yung sir, kit ka na yun ang subli dito eh. Prime ang ako. Tulungan ko latan ma'am, bayaran ko na. Ganak ati baboy ko. Tulungan, ganak latan. Yung pagbayad ko, ha? Wala gana. Eh, Sige garot sir atak ko ah. eh, Kailangan ta ako ah. eh, Hindi tanak yung boss ko. wait, ma'am, magyaman. Ay, kaano ka di nga ganak ate baboy mo? Hampay nagmaya. Daan to eh. Sampay may gayam nagmay mayakit. Naam to jay bayad mo. Yan. Dati di kwarta. Tuin, kaanong to pa nga may anatangay? Nyamit ata nga.